Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa ninyo. Mga igso na niya kita karon sa ikakawhaan og unom nga Domingo sulod sa tuig sa tong kalendaryo sa simbahan. Atong ihalad kining mga misa alang sa tong tagsatag sa mga katuyuan. Ilabi na alang sa katuyuan sa atong parokya nga sa kanunay maghari unta ang kalinaw, kahiusahan, kalambuan. Ug aron nga mandam ginas pag sa ulog nining santos nga misa ato karong hinulusolan ang atong mga kasalanan. Nagakumbisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kanino maigsoon kay nakalapas akong dako o yamot sa hunahuna sa pulong og sa buhat og sa wala pagbuhat sa gikinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ko kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kanino mga igsoon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan na kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon ang ato mga sala, dadon ng kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
sa Espiritu Santo, diha sa imahe sa Diyos Ama. Magampo kita. O Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga walay katapusan, diha sa imong pagkaluyog pagpasaylo, padayon ang pagtabang paghupong kanamo sa imong hatag sa gugma, o tabang nga kami pagkugi sa paglakat nganha sa kinabuhing tunhay nga imong gisaad, o sa pagdangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Kini amo gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanim sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basador ni Propeta Amos. Alaot gayud kamo nga nagpuyo nga haruhay diha sa Sion, ug kamo nga nagtuo nga ahalayo kamo sa kakuyaw diha sa bukid sa Samaria. Kamo mga dagkong tao sa nasod sa Israel nga maoydang panan sa mga tao. Alaot gayud kamo nga naghigda sa mga mahalog nga mga katre, ug naghayad-ayad sa inyong mga kama, ug nagkaon sa karne sa mga nating baka ug nating karnero. Gusto kamong magtagki sa mga awit sama sa gihimon ni David, mga magtugtog sa mga alpa. Nagpatuyang kamong inom ug bino, ug gidihog ninyo ang inyong kaugalingon sa labing maayo nga lana. Apan wala kamong pagbangutan sa pagkalaglag sa Israel. Busa kamoy maoy unang mabihag ug ang inyong mga pista o mga kumbira matapos ang pulong sa Ginoo. Dayga ang Ginoo kalagpo. Bulahan siya nga matinumanon hangtod sa kahangturan, nga nagapagangat sa katarong alang sa gidaog-daog, nagahatag og pagkaon sa mga gutom. Ang Ginoo nagahatag og kagawasan sa mga bihag. Ang Ginoo nagahatag og pagtan-aw sa butang. Ang Ginoo nagabangon kanila nga nalukapan. Ang Ginoo nahigugma sa matarong. Ang Ginoo nanalipod sa mga langyaw.
Gibuhi sa Ginoo ang mga ilo ug mga balo. Apaniyang gibaw ang paagi sa dautan. Ang Ginoo maghari hantod sa kahangturan. Ang imong Dios o Sion, latas sa tanang kaliwatan. Alleluia. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Apan kay ikaw iyaman sa Dios, likayi kining tanan. Paningkamuti nga mahimo kang matarong. Dios nun may pagtuo, may paghigugma, may nantuson ug maagho. Paningkamuti kutob sa imong mahimo, nga makadaog ka sa bugno sa pagtuo ug makadawat sa ganti nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa pagsugid mo sa imong pagtuo atubangan sa daghang mga saksi. Atubangan sa Dios nga mao'y naghatag og kinabuhi sa tanan ug atubangan ni Kristo Jesus nga misaksi sa kamatuoran atubangan ni Poncio Pilato. Gisugo ko ikaw pagtuman sa tanan nga gipabuhat kanimo. Ugmat nguni nga dili kini kabulingan ug dili masaway hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang pagpadayag himuon sa Dios o gustong panahon. Ang Dios nga dalaygon ug bugtong magbubuhat. Ang hari sa mga hari ug ang Ginoo sa mga Ginoo. Siya lamang nga walay kamatayon ug nagpuyo sa kahayag nga dili maduol. Wala pa gayoy nakakita kaniya ug wala gayoy makakita kaniya. Ipahinungod kaniya ang dungog ug walay katapusang gahom. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Miingon si Jesus ngadto sa mga Pariseo. May usa ka dato nga nagsulob og labing mahal nga biste og nagpuyo nga luho kaayo. May usa usab ka kabos nga ginganlag Lazaro kansang lawas nalukop sa mga nuka. Og pagadadon siya ngadto sa pultahan sa balay sa dato, base na lang makakaon siya sa mga mumho nga mga tagak gikan sa lamesa sa dato.
ug bisan ang mga iro manuol ug mutilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro ug gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham didto sa kumbira sa langit. Ang dato usab namatay og gilubong og nagantos pag-ayo didto sa Hades. Unya miyahat siya og nakita niya si Abraham didto sa layo og si Lazaro sa tupad niya. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, "Amahan, kaluy in taon ako." Og ipadala si Lazaro dire aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig og pabugnawan ang akong dila. Kay nagantos ako pag-ayo sa kainit niining kalayo. Apan si Abraham mitubag, "Anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang, samtang si Lazaro lunlon lamang dautan ang nahiaguman. Apan karon malipayo na sa diri, samtang ikaw diha nagantos. Gawas pa ni ana ay lawom nga bungaw nga nagulang kanato, aron kadtong buot mutabok nganha kanimo gikan diri dili makahimo, ni ang anaa dinha makatabok nga ri kanamo." Ang dato mitubag, "Kun mao kana amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amua. Diin ako may 5 kaigsuong lalaki. Padtua siya aron sila kapasidanan og dili mahianhin ining dapit sa kasakitan." Si Abraham miingon, "Atoa didto si Moises ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila nay mahibalo sa pagpamati sa ilang isulti." Ang dato mitubag, "Apan amahan kana dili paigo. Kun adunay mabanhaw ug moadto kanila, mamiya gyud sila sa ilang mga sala." Apan miingon si Abraham, "Kun dili sila mamati kang Moises ug sa mga propeta, dili gyud sila makabig bisag may mabanhaw pa." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kung pangutanon mo, motuo ba mo og langit? Tuo mo og langit dili? Motuo mo nga naiimpierno? Ha? Naay nangutanan ako ning isa, Father. Explain ni kuno ko, Father. Ingon ana mo gud, ang langit nindot, ang impierno bati. Ang langit malipayon ang kalag, ang impierno nagantos ang kalag. Sakto, Father? Sakto. Isa, unsa may explanation sa purgatorio, Father? Unsa may bation sa kalag sa purgatorio? Di ka mo. Kung kami pang tanong, kung ang kalag sa langit malipayon sa impierno kasakit na nagantos sa purgatorio, unsa kay gibati sa kalag didto? Ha? Ambot lang, Father, wa pa man mi kaadto ditong dapita. Unsa ka? Pero kung imong tan-awon siguro, no, ang kalag sa purgatorio dili man sila ganahan. Dili kasakit, dili pud kalipay. Unsa man ang pagbati nga dili kasakit, dili kalipay? Nga ganahan ka mo biya diha. Miun sa man na? Boring. Bored ba ka ng laay? Di ba? Murag mao siguro ni bation sa purgatorio. Ngano man, malipay man sila kung makabiya sa purgatorio, kung makanto sila sa langit. Pero dili pud nakasakit. Kaya nga naman, di man pala impierno. Sa to pa, dili kasakit, dili kalipay, unsang pagbatia? Kalaay, boring. No? Kabantay ka kung boringan ka, kalaay man ani. Lakaw ko ingit ako glingaw. Dili man nakasakit, dili pud nakalipay. No? Boring, no? Mao na nga kung tanawon pud, nindot nga kung pwede di ta ma-impierno, pwede di po ta ma-purgatorio, kung pwede adto gitag langit. No? Kay para makabaton ta sa kalipay, dili boring, dili po pag-antos. Now, usa ka pare nagwali siya, niingon din sa mga tao, palihog tindog kinsay gustong muadto sa impierno. Wa may nitindog. Nangutana sa usab, "Oy, nisulti sa usab, palihog tindog ang gusto mo adtog impierno." Diha bitay tiguang nga naglingkod sa tubangan ni barog. Ningon pare, "Ay, naadi gusto mo adtog impierno." Niingon ang pare, "Manang, ganahan ka ma-impierno?" "Dili, Father, oy nganong ni barog man ka?"
Niingon man ko nga barog ang ganahan mo atong impierno. Ningon siya, Father, di ko ganhag impierno kay kahibaw ko nga bati ang impierno, kasakit, init gud kalayo nga isugba ka, magkagot ang ngipon sa mga tao nga tuwa dito. Yang anong gibarog man ka? Father, naluoy lang ko nimo kay ikaw man usa ang nagbarog. Mao di iya ra di ang gisabayan, giubanan ang pare. Ha? Pero mao lagi na giklaro sa ebanghelyo karon, na tinuod gini sa ebanghelyo nga naa di ay langit, naa ay impierno, nga naa di ay hukom sa giunsa nato pagpuyo ning kalibutana, nga ang mga matarong gigantihan tuwa sa langit, ang mga nagbinuutan, ang mga tarong nagbinuutan tuwa sa langit, ang nagpabadlong, ang nagyabag, ang nagpakasala kanunay tuwa sa impierno. Naa di justice, no? Nga naman kay naa may kinabuhi human nining kalibutana. Ang pangutana, ang mga marites malangit ba dili? Na? Ang mga marites malangit dili? Dahil usa ka marites namatay, tagamaktan. Pagkamatay sa mga marites, niadto siya ni San Pedro, kay ikamatay na tumo atubang man ta ni San Pedro, aron hukman ta dito asa tay butang, langit ma, purgatorio, impierno. Pagkamatay atubang San Pedro, hus nakahibaw man San Pedro, uy, pagkamarites man ang dako nga tagamaktan. Naglibog siya sa diha man ang Ginoo, yang gitawag Ginoo. Tabangi kog desisyon ani unsa man ni dako kay kusog kay marites kayo. Grabe ka marites. Unsa man pasudlon ta ni sa langit dili. Uy, ang Ginoo katingog dayon kay naglibog pod. No, niingon San Pedro unsa man ni Ginoo? Pasudlon nato sa langit dili. Niingon si Kristo, maluoy man ta na tigwang na ra ba? Pasudlon lang nato sa langit. Apan warningi gud na nga di pwede magmarites. Kay magmarites kay na siya, papahuwaon nato sa diri sa langit. Warningi, gikaluy-an nato siya, pasudlon na langit. Pero kinahanglan dili dalon niya diri ang pagkamarites kay magubot unya ning langit. Dito gipasod. Suri-suri din siya sa langit. Pag suri-suri niya sa langit, nahangangha siya. Ngano man? Iya man na kitaan ang iyang ugangan, nasugatan niya ang ugangan, kontra kay niyang ugangan. Pirmi sila mag-away. Nganong nalangit man nga maldita mapuning uganganan ako. Nahangangha siya. Muadtuon ta siyang San Pedro aron sultihan nga maldita ni nganong naaman ni diri. Giwarningan mas siya dili pwede magmaritay sa langit. Awa lang siya taon padayon sa glakaw o sa unahan naaman po siya laing nakitaan. Kay ba mo kinsa ang nakitaan? Ha? Ang ilang silingan nga palautang nga kusog mangutang nga wa gyud bayad-bayad mao yang nasugatan. Uy, kadaghan aning akong hibaw-an nga silingan nga giutangan nga wa bayri, ako apil po ko sa giutangan aning wa ang bayad. Nganong nalangit man ni pwede di ay. Iya untang isumbong ni San Pedro kay basig na sayop lang ba? Nganong nasuod ni dire nga palautang man ni nga wa bayad-bayad. Sus nakahinumdum man siya. Uy, niingon ra ba San Pedro nga dili magmarites? Awa lang siya. Pagpadayon niya glakaw sa unahan, naamay mas grabe gud niya nga nasugatan nga nasyak siya. Ngano? Ang nasugatan niya, ang kabit sa iyang bana. Nga nakabugno na sila kausa kay nasakpan man niya. Uy, ngano man ning kabita, nganong nalangit man ni? Di plagot kay siya ngano man ni. At wa na gid sa kapugong. Isumbong gid ni San Pedro. Niadto sa ni San Pedro kay yang aron na yang isumbong. Tapos, pagkakita nilang San Pedro, naagoy sa report, San Pedro, nahibong lagi ko sa mga tao diri sa langit. Ang tanang tao nga akong nasugatan, akong nakitan, nagsiga laging mata, hindi ka magkakita mi. Murag magsiga ang mata, nga naman. Niingon si San Pedro, hay, kahibaw ka nga nung nagsiga ilang mata, nga naman, kay pagkakita nila nimo, nahibong sila nga nung nalangit ka, mao ni siga ilang mata. Nangangangha ang tanan. Sa langit ko no, naay gi-expect nimo nga malangit, apan di malangit. Pero naay wa ka mag-expect nga malangit sila, pero nalangit. Nga naman, kay ang kaluoy sa Dios, grabe man ang kasing-kasing sa Dios, ang kamapasayloon sa Dios, grabe man di ay, no? Mauna nga kung pwede, adi ta mo kumpiyansa maning kamot na iniingon, Padre, ang akong pangandoy purgatorio lang, Padre. Okay na kay purgatorio niya. Iampo ko sa akong mga kakaigsuunan, mga kasilinganan, kay kaliwat na ko, Padre, hingampuon kay pamisahan ra ko nila pirmi. Malangit na ko. Ako sa gingnan, ayaw ng purgatorio ray atong pangandoyon. Kaniingon sa purgatorio, Padre, kay huyang mangyog ko, masipyat mangyog ko, Padre, makasala man ko. Amay ng purgatorio lang. Ako nan ayaw, anak.
Ngano, kung purgatorio ang imong panganduyon, kung masipyat ka, impyerno man, nindotong panganduyon ang langit. Kaya kung masipyat, naa pa may purgatorio, no? Busa ay kumpiyansa. Ambisyonon yun nato nga makabot nato ang langit. Kaya nga naman, aron makaktagamtam ta sa kalipay nga walay katapusan sa atong ebanghelyo karon, naghisgot ni nga naay na langit, naay na purgatorio, naay na impyerno. Kinsa ang na impyerno? Ang usa ka dato. Kinsa ang na langit? Ang usa ka pobre. Nagpasabot ba ni nga ang langit para lang sa pobre, nga ang mga dato maimpyerno gyud? Mao ba ning pasabot? Dili bias ang Ginoo sa mga dato. No? Dili nato ingon na pagsabot kay basig makuyawan ng mga dato lisuran kuan ka. Gawas kung nadato ka imong gikawat ang budget sa flood control, mao na sigurado jud kang maimpyerno. Na kung nangawkaw ka, nangikas ka, pila ka flood control nga budget, pila na ka bilyon, trilyon, unya wa pag yung ka mapriso, mas napriso pang nangawat og pan, grabe kag silot, tuag yung ka sa laing kinabuhi nga ang makaangkon sa maong silot, no? Kinaamay hukom, busa magbinutan ta. Pero dili bias ang ebanghelyo, ha? Dili bias ang atong Ginoo sa dato. Kay naa kunoy nga dato na nalangit sila. Nga naman, kinsa man ni sila? Katong dato nga, nadato sa pagtinarong nga kinabuhi, niya wa pagid sila magdinaw. Dili pod bias nga ang pobre, ang langit para lang sa mga pobre. Dili. Kay naay daghang pobre na impyerno. Nga naman, kinsa man mga pobre ha? Katong pobre nga, tikasan pa, tapulan pa, bisyoso pa, sugarol pa yun, musuyo pa yun, mangawat pa yun. Ana, idaghan ana, labaw sa tanan, kaning mga pobre ha ba nga, di yun mo simba, wag ipagtuo si Ginoo. No? Mauna nga, di kita malangit anak kung mauna. So dili bias, naay daghang dato na langit, naay daghang pobre pod na impyerno. Pero sa ebanghelyo karon, nganong ang dato na impyerno, nganong ang pobre na langit. Ang pobre o nata sa pobre si Lazaro, nganong nalangit siya? Ngano man? Sa iyang kapobre, kontento siya. Wa sa mangawat, wa sa magyaw-yaw, bisag mumhulay ang makaon kada adlaw, wa sa mo reklamo sa Ginoo. Wa sa mubuhat og dautan para lang madato. Kontento siya, no? Mo nagigantihan siya sa Ginoo. Ang dato nganong na impyerno man. Wa man deklaro ngano ning unsay sala niya nganong na impyerno siya. Pero kung atong sabton na impyerno ang dato, ngano? Naa siya'y sa iyang kadato, naa siya'y wala mabuhat sa pobre. Unsa man? Si Lazaro, pasagdan lang niya ang pobre nga mamunit og mumho. Ang mumho, makabusog dili. Bisag manok, dili mabusog sa mumho. Diba? Pero iya ragi pasagdan. Pwede man uta siya nga makapakaon og lami atong pobre. Pwede man niya asikasuhon ang pobre iyang dalhon sa tambalanan nga makagasto man siya aron matambalan. Pero iyang gipasagdan. Buot pasabot ang nakapaimpyerno sa dato unsa man ang wa pagbuhat sa gikinahanglang buhaton. Sala man di ay na. Nga wa ni mo mabuhat ang gikinahanglang buhaton. Kita ko no matag-usan nato, naa may ipabuhat nato sa Ginoo. Ang pangutana gibuhat pa nato. Sama sa naatay mga kaigsuonan, kasilinganan nga angay natong dalhon sa simbahan. No? Kay wa gi simba-simba. Imo bang gibuhat? Misyonero man tang tanan sa atong pagkabinunagan gitawag man ta nga mahimong misyonary nga dalhon nato ang mga tao natong kaigsunan ngari sa Ginoo, ngari sa simbahan, pero wa nimo mabuhat. Naati kulang kuyog maimpyerno tani. Kagahapon lang mga bag-o lang diri nagmisa ko diri minatay. Na-shock gyud ko ngano? Sugod misa, may kay pagbagting na marug. Paglingkod na kay mag-reading, basa ng lektor nanindog man na tanan. Ako gihuna-huna, ako ba kaning sinyasan nga mokuan naglingi ko sa palibot, wa mo ginisinyas nga palingkoron, nagbasa na diri. Huna-huna nako, bahala mo dihag marug mo nga ano bitong irihis mong dagko, nga ano bitong di mo musimba. Nagsige yung barog, barog. Nga taon-taon na hapit na murag ni like salmo na siguro to, gikantang salmo, ni sinyas ang usan lingkod-lingkod, tapos naglingi ay sila, usa pa ng lingkod. Na, paglingkod na pod nag-aleluya. Wa na pod mamarug, nagsigit na paglingkod. Paita mga tawhana. Unya paghuman sa ofertory, manindog na kay padong sa Santos. Wa man magsige matagsinyas ani mga tawhana. Ngano man kay mga wa may naisilingan nga hinimbahon, wa man mubuhat sa iyang angayng buhaton nga kabigon
danaso ni sila, panagato ni sila aron mo ari sa simbahan. Na atay kakulangan makapaimpirno day na nato, no? Kay sala di ay kung di nimo buhaton agi kinahanglang buhaton pananglitan sa mga ginikanan na ay sala sa ginikanan nga wa nila mabuhat nga angay untang buhaton sa ilang pamilya, sa ilang anak, unsa man pananglitan nga mukugi ka isip amahan para makapaeskwela ka sa imong mga anak. Pero imong anak way grado kay way ikabayad sa eskwelahan. Kay nga naman, ikaw amahan, imong gipalabi ang imong bisyo. Sige la kag sugal, sige la kag inom. Wa nimo buhata ang gikinahanglang buhaton, dako kag silot nga mapaabot gikan sa Ginoo. No? Unsa pay angay buhaton sa ginikanan nga wa mabuhat. Ang paggiya sang bata nga imatuto ang bata giyahan aron magtubo nga buutan, pero imong anak badlungon nga naman nagkulang ka sa imong pagkaginikanan kay wa kay time nila kay nga naman ang imong priority dili imong pamilya tuas imong lingaw-lingaw, nagkulang ka dako kag tulubagon sa Ginoo kay wa nimo mabuhat ang gikinahanglang buhaton daghan, no? Muna kamo kahibaw ko na away ipabuhat sa Ginoo para ninyo, pero wa ninyo buhata. Makapaimpirno day na nato. Mga anak, naapoy daghang mga anak nga nakasala sila, naa sila tulubagon sa Ginoo nga naman, wa nila mabuhat ang ilang gikinahanglang buhaton isip mga anak. Unsa may gikinahanglang buhaton sa anak? Nga anak matinumanon sa ginikanan, buotan nga anak, no? Nga adto sa eskwelahan magtuon, maminaw sa magtutudlo mga maestro, mga maestra, pero wa sa magbuhat anak. Kay nagyampungad, imbis mo atong eskwelahan gitagaag alawan sa inahan, amahan, pero tuara daay ni cutting classes kay tuwa sa bilyaran, tuwa sa barkada. Wa ka mobuhat sa gikinahanglang buhaton naa kay tulubagon sa Ginoo. Klaro dili? No? Busa hunahuna ako no nato. Naay pabuhat ng Ginoo nato Pananglitan, naatay silingan nagkinahanglan. Naatay silingan nga mahimamat nga naglisod gitong financially. Ikaw naa pero wa ka mo hatag, wa ka mo tabang, dako kag tulbagos Ginoo, wa ka mo buhat sa gikinahanglang buhaton, no? So ato unta nang tan-awon, makakita unta ta na mubuhat na unta tagikan karon sa mga gikinahanglang buhaton aron dili ta silutan sa Ginoo. Katapusan, ako lang ning idugang. Naamay niingon gud nako, Padre, dili lang ko musimba, Padre. Kay niingon mo ang maigsuon, Padre, i-convince ko na amo igsuon, di patuon na mo. Kaming tanan magsuon, 5, kang 4, Father, hinimbahon, mga anak na mo, hinimbahon. Pero kana sa Father, lalaki magod, gahi kayo, di mo simba. Nagka-istorya mi, Brad, nganong ikaw ra may di makitaan sa simbahan, imong maigsuon, pirme manangad to? Niingon siya, Padre, pasag di lang og badlungon ko, Padre. Pero di man ko mabalaka nga di ko maluwas, Padre. Ano man, para nako maluwas ko, di ko maimpirno. Naunsa ko na nganong moingon ka nga di ka maimpirno, wa man kay simba-simba, wa man ka magbinuotan. Padre, ang akong 4 ka igsuon, mga buotan, hinimbahon, sigurado ko igkamatay nako, pamisahan ko dila. Di ba, Padre? Maluwas ra ko, sige mo kog pamisa. Sakto dili. Maora ba ning kumpiyansa sa uban? Sakto dili. Giklaro sa ebanghelyo. Ako giingnan siya. Sige kag pabadlong, kung mamatay ka, maimpirno ka. Muingon ka pamisahan kag kadaghan, bisag ka na po pagkapamisahan sa usa ka adlaw. Kung nga impirno ka, wa kay chance nga maluwas. Asa man na to makitaan. Giklaro sa ebanghelyo karon nga katong tuwa sa langit dili makaadto sa impierno, katong tuwa sa impierno white chance makaadtog langit. Nganuman matud pa sa ebanghelyo ni San Lucas na ay lawom nga bungaw. Buot pasabot kung maimpierno ka, hangtod sa hangtod na ka magantos sa init nga kalayo dito, busa likaya na nato ang impierno. Kay kung arita sa langit, hangtod sa hangtod man pod matagamtam nato ang kalipay nga walay katapusan. Manindog ang tanan. Ato karong ilitok ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O ang Jesucristo nga yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatayo gilubong, mikon sad sa mga minatay sa katulog ka adlaw na banhaw. Misaka sa langit ug nagalingkod sa to sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo,
sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasaluan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon, sa atong pagkamatngon sa presensya sa Dios uban kanato, muadto kita kaniya diha sa pagampo alang sa atong kaugalingong mga panginahanglan o sa mga panginahanglan sa uban. Muingon kita, mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan lukop sa tibuo kalibutan, mosaksi sa makaluwas nga gahom sa Dios, magampo kita. Nga ang mga nangulos sa kanasuran, manalipod o mapatunhay sa tawhanong mga katungod o digdidad diha sa ilang pagpangitag tingusbawan, magampo kita. Nga ang mga sinalikway, mga langyaw o mga mikagyo gikan sa ilang nasod, makakitag sa kang kadangpan, magampo kita. Nga sila nga gipanalanginan og abundang mga maayong butang, abli unta sa ilang mga kamot o kasing-kasing ngadto sa mga kabos, magampo kita. Nga imong tang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Nga ang mga matuuhong mitaliwan na, dadon sa Ginoo, ngadto sa kapahulayang dayon, ganti sa ilang mga maayong binuhatan, samtang dinhi pa sila sa kalibutan, magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang mapagampo nga among gipadangat nga nakanimo, tabangi kami sa pag-ila sa imong kahalangdon, sa ingon mga lagad kami kanimo uban sa mapasalamatong mga kasing-kasing. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. O Dios sa kaluoy, dawat ang among mga halad, ug himo kini nga tuburan sa mga panalangin alang kanamo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, ang ngayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinagi siyang pagpasakit, gipapas siyang among mga sala. Ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Santos ed ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kan pag-usab, mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kiniyo panginom ka mga tanan gikan ini, kay kini mawang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isang yawang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, Jose among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga maigsuon nga nangamatay, ilabi na sila ang among makaliwatan, mga mahal sa kinabuhi, sila nga mo gipahinungdan nining santos nga misa karon. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadang silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila mo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon maghiusa kita sa pagsangpit sa atong amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubo. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw,
ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa mga kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ay mo manangking harian, ang gahumugang himaya. Ang kurang Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa ka ninyo. Ato karong ipakita ang panaginig sunay, panagdait manag kanatong tanan. Peace. Mga igsoon, mao kini nga atong Ginoong Jesucristo, kini siyang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan. Mulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang bangkete. Inodila ko ngay mo kalawat kanimo, pati pamulong lamang, mamayo ko. Magampo kita. O Ginoo, himo ang kining misa, diin among gisangyaw ang kamatayon ni Kristo, magdalaon ta kanamo sa kaluwasan, ug magiusan namo tipon kaniya diha sa himaya sa langit. Kay siya man ang Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mana kaninyo, ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o Espiritu Santo. Ato nang nahalad kining mga santos nga misa, dado nato ang gugma o ang kalinaw ni Kristo. Mga bata, ari diha sa tubangan, alang sa espesyal na panalangin.